Okay, and welcome po sa programang ito. At syempre, no? Kasama ko ngayon, ano? Walang iba. Isa sa mga graduating student ng ZSCMST. No other than si Pasigna. Tama ba? Hi, sir. Okay, good afternoon. Sa imuha. Kamusta na? Okay lang, Papa Joms. Mga kasisid si Pasigna graduating student, no? Cadet second class Kelvin Pasigna. DMEC, graduating student. Kamusta? Unsa man ang DMEC? Diploma in Marine Electronic Communication and Technology. Marag kahilakon man ka. Relax lang. Relax, ayaw mahadlok. Wala Ba, dili man nga nako kaunon. Okay. Amo di ay nang DMEC, no? Papa Joms. Oy, kusa to i-apprende. Unsa nimong mga nahibalan sa 3 years nimo sa DMEC? As a DMX student, Papa Joms, daghan jud ko naibalan, Papa Joms. Labi na sa pag-wiring, pag-install sa mga Wi-Fi signals, then paun sa about sa mga maritime equipment, Papa Joms. Okay. Like eco sounders, sonars, radars, and transducers, and sa radio station, Papa Joms, transmitter, how to transmit the signal. Okay. And asa ba na siya specialize ang DMEC course? Specialize ang DMEC course, Papa Joms, sa radio communication, Papa Joms. And then madami kasing field ang DMEC, Papa Joms. Okay. Pwede sa electrical, sa radio, then sa antenna. Kanang sa barko. Sa barko, Papa Joms, muna na siya sa radio communication. Sa radio operator. Barko. Okay, mao di ay naangkon sa DMEC, no? Opo, Papa Joms. Then after nimo mag-graduate, no? After graduation, no? Asa pit ang DMEC sa trabaho? Pero sa ako, Papa Joms, gusto ko magtrabaho sa barko, Papa Joms. Mag-take ko solas after sa akong graduation. Okay. Mao di na ang gusto nimo. Syempre, Opo, Papa Joms. kung unsa ang follow your dreams, follow your heart. Ganun yan eh. Opo, Para Papa Joms. mautput to ka ng dili ka ganahan sa imong trabaho, di ba? Magtrabaho ka madili ka ganahan. Maayo itong follow your dreams, follow your heart, di ba? Para kuan gid ka sa trabaho nimo, no? And then 5 years from now, no? Asa nimo makita ng imong kuan? Imong future, no? 5 years from now. Depende, Papa Joms, kung asa ko dalon sa balod sa kinabuhi. Uy, gyud ka nang gwapo. Kabalo ba ka mo sisid? Kabalo ra, Papa Joms. Kabalo ka mo langoy. Balo ra. Kabalo. Para di ka madala sa kuan balod. Kabalo ka na kasi. Maayo na. Yampo ra sa Ginoo kung asa ta niya itugot. Uy, basta kabalo ka magkuan kay DMEC, di ba? Kinahanglan kabalo Opo, ka mo Papa langoy. Joms, kabalo jud. Ay kung dili ka kabalo mo sisid, wala gyud. Lumos ka, di ba? Mao jud, Papa Joms. Then apabor ba ka sa kuan ka ng ROTC kay mo ibalik ng ROTC? Apabor ba ka ana? Yes, Papa Joms. Pabor kay ko na, Papa Joms. Uy. As an ROTC officer, Papa Joms, sa una, Papa Joms, nindot jud ang ROTC kay dito ta makabalo paunsa ta maglihok nga inuras nga ang atong nilihukan paspas. Uy. Dili ang maglangan-langan because time is gold, to be conscious. Uy, real. Ayos ko. Then ang mga kabataan karon, Papa Joms, sa ako na observe, like ko na murag na kuha na sila, na hilig na sila sa
online games. Mhm. Oo, nga makadaot man sa imuha. Oo. Mas mayo patong naa ka sa magbulad kada sa init. Oo, correct. Kay makakuan pa sa imuhang sa imong physically fitness. Mhm. Then na makakuan og self-discipline. Mhm. Okay. And no, unsa imong mga maingnan sa mga estudyante karon, sa mga kabataan, no? Kanang galisod sa ilahang estudyo. Unsa imong kuan sa ilahan, ma-advise? Sa ma-advise ra nako sa mga estudyante nga nag-eskwela karon nga in times of our pandemic situation nga eskwela lang, tagtarong study well, not study hard. Mhm. Uy. Then kung unsay answer sa isa, answer sa tanan. Unity is the key to success. Ay, ayos ha. Aha, okay. No, unsa imong gusto ignon, oh? Unsa imong napakailain na mo thank you ka sa imong mga kinsa ba imong mga advisor, kinsa imong mga unsa imong maignon? Thank you dahil sa akong advisor nga si Sir Jess Cristobal Espina, sa mo ang si Sir Dahay, thank you kayo sa among nahibalan. Then si akong mga classmate, thank you batch. Then sa akong mga pamilya nga nasa Sibugay, thank you. Then kay Sir Robin sa pagtudlo sa kuha sa technicalities diha sa transmitter, thank you kayo. Og sa tanan nga wa na ako nasulti, thank you. Og labi na sa imo ha, Papa Joms, thank you. Okay, thank you po. Labi na ako malimtan ko nimo. Kasi malimtan ko. Limtan nimo tanan, ayaw lang ko. Ha? I hope na next interview na ko. Next, no? Kapitan na ka. Mabalik ka din. In God's will, Oo. Papa Joms, Sige, wala manifesting. imposible na. Wala imposible. Ha, di ba? Opo, Papa Joms. Again, from the Marino News FM, usa ka snappy salute.